Maayong adlaw mga kapatid, liway abasi para sa News 5 Bisaya. Gikumpirma ni Justice Secretary Boyeng Rimulya na gipangutana siya ni Senate President Tito Soto mahitungod sa iyang posisyon kung himuong state witness ang mga kontratista nga sila Sara ug Curly Descaya. Matud pa ni Rimulya, dili siya mosuporta nga himuong state witness ang magtiayon nga Descaya. Kay dili kuno pwede nga piliun lang ang ilang isugilon mahitungod sa ilang nahibalaan sa mga flood control projects. Kung dili kinahanglan isugilon ang tibuok nga kasaysayan o tinuod nga hitabo kabahin niini. Samtang sa gipanukala sa uban nga mga kongresista nga himuong state witness ang mga DPWH district engineers o mga opisyal, posible kuno kini nga i-evaluate aron masuta kung angay ba sila nga mahimo nga kwalipikado. Ginaproseso na karon ang pag-apil kang former DPWH Secretary Manny Bunoan sa Immigration Lookout Bulletin Order. Sa kasamtangan, nagsumiter na ang NBI sa ilang findings kabahin sa nag-report nga ghost flood control projects. Susihon sa DOJ ang kung posible ba nga pasakaan og kaso nga plunder o malversation ang mga nahilakip niini. Kipasalig na ni Mulya nga ang investigasyon pagkabasihan sa mga ebidensya nga makuha. Busag kinahanglan kuno nga makig-cooperate ang mga nahilakip ug isugilo na ang tinuod kay kini kuno naglangkob og kahangturan nga pagkapriso kung mapamatud-an. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ubang mga balita ug update. Amping tang tanan.